Governor Roberto Uy nag-ocular inspection sa proyekto nga spillway o river control dito sa El Paraiso, La Libertad. Sa Ironato ang dugang detalye gikan ni Lorivy Kabili. Hingpit na nga naagian sa mga lumulupyo sa barangay El Paraiso, lungsod sa La Libertad ug mga silingan nga barangay ang 9.9 milyones nga spillway nga gitukod sa kagamhanang probinsyal. Kaniadtong Hunyo 25 ning tuiga, si Governor Roberto Uy uban ni Provincial Engineer Alfonso Gore ang mibisita ug miinspeksyon sa maong proyekto. Kini nga spillway adunay gitas-on nga usa ka 2 metros ug may gilapdon nga 4.2 metros. Gitukuran usab og riverbank protection sa maong suba nga adunay gitas-on nga 178 metros ug ni kantidad og 7.6 milyones. Nasayran nga lakip usab nga sementoon ang dalan sumpay mismo sa spillway hangtod sa footbridge inig kahuman sa riverbank protection. Sa laing bahin nahuman nasab ang 46 milyones nga 2.38 kilometros nga road concreting project gikan sa CMGP o Conditional Matching Grant of Provinces Program sa DILG gikan sa Barangay Santa Catalina hangtod sa sentro sa Barangay El Paraiso. Niini haruhay na karon ang pag-agi sa mga motorista dili sama kaniadto nga sila gaanto sa hilabihan kadanlog ug kabatuan nila nga karsada. Samtang adunay road concreting usab nga paghahimuon sa Barangay New Argao nga adunay gitas-on nga 1.2 kilometros gikan sa Purok 1 hangtod Purok 2 nga may kantidad nga 7.4 milyones ka pesos. Sa pagkakaroon gihan-ay na ang mga rekwisitos aron pagasugdan na kini. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page, Provincial Information Center, Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron maibaw-an namo ang inyong reaksyon o opinyon. Kini si Shariza Haralvez sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyong sa kalambuan.